karon sa atong Operation Tabang, usa ka iyaan ang miduol sa atong programa para mahatagan og tabang ang duwa niya ka mga pag-umangkon na adunay special needs. Busa ang atong team nag-adto sa Ozami City aron sila matabangan. Doon na tayo disclaimer, ang Bisaya Gyud team na gituyuan ang Ozami City lakip ang atong benepisyaryo sa Operation Tabang parehong negatibo sa COVID-19. Let us watch this. Niaging tuig, nagbili ng mensahe sa Bisaya Gyud Facebook page si Julie Selim, 55 anyos, tubong Ozami City. Sayang mensahe, nang hangyo kini na matabangan ang iyang duha ka pagumangkon nagibilin kaniya. Samtang nanarbaho ang inahan niini na si Geraldine Redoblado nga usa-usab ka byuda. Tungod sa kawadon, masuportahan man ang ilang mga adlaw-adlaw na kinanglanon, ang atong duha ka anghel nang inanglan og dugang pagtambal kay tungod si Trixie, 14 anyos, o si Christian, 8 anyos. Pareho adunay autism. Sa atong pagbisita sa Ozami City, giimbitahan sa Bisaya Gyud team ang magtiya aron mahatagan kini og tabang. Si Mrs. Aleli Aguilar Andanar ang nakipag-abi-abi ug nagpaabot sa tabang pinagi sa atong programa. So hindi pa sila parang ano lang, may affinity sila. Ako hindi talaga, pero yung kataunan na nila, kapatid ko lang. How old are you? How old are you? Hintayin lang natin yung food packs nito, ha? Nakawin na pa kayo. Kumain na pa kayo? Kumain na. Mamaya bibigyan ko pa. Hindi na lang kayo sa City or sa Passion ka. Sa ilahang pagstorya, natandog ang kasing-kasing ni Mrs. Andanar tungod kabalo kini na dili sayon ang magatiman ilabi na sa espesyal na kondisyon sa mga bata. Naghatag ang Bisaya Gyud team og mga relief goods, food supplements o cash assistance para makadugang sa ilahang pangadlaw-adlaw na mga panginanglan. Naghatag pod og relief goods ang Department of Social and Welfare Development ug nakipag-koordinar kita aron sa pwede nga dugang nga tabang para sa mga bata. Sa paghatod sa Bisaya Gyud team sa magtiya sa ilang panimalay, atong nakita ang ilang kahimtang ug ang gamay kaayo nga kwarto din sila gapuyo. Sa among gamay nga tabang para sa duha ka bata, naglaom kami na mahimong tulay aron makaabot kini sa hustong ahensya nga makatabang sa pamilya. Sa laing bahin, sa tabang sa DSWD Region 10, nakahatag pod ang Bisaya Gyud team og food packs sa 50 ka pamilya sa Ozami City. Gamay nga tabang gikan sa among programa. Nang hinaot kami nga bisan unsaon makatabang sa ilang pangadlaw-adlaw, ilabi na karong panahon sa pandemya.